أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsa mi sa Kulilingaranaw, si sa Sopak sa Lanao del Norte, at di mo makinsagyang kay radio station tano Cool FM, Marawi City. Ago di iman to sa live sa Facebook. Sa programa tano ay ningaranan sa Suulama Aguso Kapugingad. May pagdero nagyang kaya bangsa niyo siya bumujahid maula na mamtuk. Ugyang kaya guru tano si Saik Abu Anas Ansari Abdul Malik. Si kumyangaw na pitugawi na may pamagusaytan wagyang kutuwa hadap agyang kaya programa malapit sa giyang kutuwa hadap yan, nagyang kutuwa di ka pa ka pamagadata, di ka pa ka sisinabuta na maluto matas bandingan na datanop no to katagwi sa tamana. O gayud na giyang kaya iman to gawi na sabab sa giyang programa tan na so kapagingad na isa tatarong pongon yan, isa kin katanunan to na ibta di man to kapungid. Sa piyakanuda ka nagyang piyakanuda ka nang kaya pa man na dilagnoswara sa gyang kaya guru tano. Uban na mga pamkasa na kateruyan. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduka Rabbi hamdas syakirin adz-dzakirin. Wa usalli wa usallimu ala rasulikal amin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitun Abu Mujahid dudungan ta katiru yang kutua pemaninta si ikwala skan mga listener sami pemamakin negara kami iman to gu ubad menagir kami bentai iman to sa live si sagi yang kaya Facebook na napupamanin namin si ikwala balasan tanong niyan sa mga pipiyah sa giyang kaya giitan no kapam kang guguro uli na kapumamakin ganiro kami ko mga beningan ato na yan iba nag-imi pamagusin na unga pagarekan ay niya beningan tanong iman to nagiyang ating tanong so manat mitutumpo ko kapagingid na emana niyan na yututi ka na bumujeda benda mapiyah na maluta pakasagadin ko mga pagarita, mga babita pamamakin kagiyang kaya maulaw si isa Gaza Palestine kakagi iman to na mitutumpok tanuro na ka magagdam tang kaya pamana betad adin mapipya ginawa niyan sa kaya naganiyan sa kairagi sa Hamas mingulalan sa kaya patay hagiyang utwa mapuro Iran kaya assassinity adum man may lenga manap mi rata-rata ginawin adum pa na minitu na kanula bumujahid na mata na kwatigi ang pagulupan sang kaya masoswasa pa man ang kaya maulaw sa Middle East di ta pagatiger asang kaya ay mana nene ebud na idi maaragi ang kaya kapkapulang ang kaya mga wata mga babay uyang kaya kapakaguguro okiran sa kada kekana guda bulong di kana ginan na ki pagari ko betada pelanan si ko challenges ay mana niyan na sumanusia na matatarima yan na sudi ka pagintaw na adnap si gadamargan na naginan nagyuti ang bumujay di benda mapya na naaya tapasin na labuan abitira sa mimbalingan raka. Gito ba mga bangsa miya di mo makinag sa giyang kaya FM radio station ago di man tayo sa live si sa Facebook kapakayaan ng mga comment mag-message ka kami katanga di mamakilag yung pagalitan mo si Mubarak, si Nihaya inshallah na napakabubulos namin sa mga suggestion nyo di na mga musaweryo si kumipos sa guru kami na miyaloy tao to gia China
na isapan na nagyang kuta kapaka Sisi. sisinabuta o mga uluan o mga Palestinian ay mala nagyang na sa Gaza. So ayama pan nagyang na Hamas sa ugyang kutuwa mimbabalera Fatah na miyati mo siya no to si Isakwan. China sa pula gupat to katitimblan nun. So miya nalamat tanong si ko Allah sabab sa so ano nga di makapsisinabuta na ayam ya ka tanorkiran naging kaya ingda China. Benda gitu isap kilay. Sabab sa gyang kapakatitin giman to nga duwa timan na kuan. Duwa timan na super power na tigiran. Iman to na ayam babala Amerika padi naging kaya pa man na European countries ganito pa mao may pagpilin nagyang mambu nga yakap kuwa sa ingpeda China agyang uta inad nila nagyang uta tira na BRICS gyang uta Brazil gyang uta Brazil Russia India China ug South Africa Korea Korea mini pagumano to na di iran di pagagaw nagyang kaya ing sa Middle East agyang uta puto niran sa Mina mana ayam mapan ro nagi Saudi Arabia, gi Egypt, gi Iran, agu gi United Arab Emirates. Gitu amia si kumia managada ulan-ulan o di naragun na miya pakapahuntudap na China, Iran au gi Saudi Arabia. So ginani man to giyang kaya masuswa sa Gaza na kanabay ni problema asikiram buka problema ini mga Muslim nagu problema nan o di ka pagagawa antay may puro si ko mga ingidakwan sisagyang kaya pa man na mga superpowers lagi dagi Amerika kaya o kabatalisan na Israel na dataro ay mamiyatiro na asya ni kaya batalan iman tumabang sami yung kaya masuswa nudan tanamen ang anak kaya ayamin ito no sagyang kutwa mi ali Amerikano kaya sisinabutera na China naging anak kaya patay ang kanan na paman na political affairs. So di na na prime minister si sa Gaza. Si ko paman na kiyang gobernuran bituan ng madaklataw aging ta si Ismail Hani na miyatin to sa inauguration no di na aging to kaya pakauntuda sa aging ko ta bagwa presidency sa kwan Iran na dumiyar pa siya kito pagkumabantuiran na burden miya disgrasya ana diterwa missiles ana meterwa tatagun ro anda ngagyang utap ya kambuto pa ma agutis kaya sabapan sa kaya patay niya naguso isa ko security guardian na ginani mini buguron na guru ami sa imanto na tatabod ni manto a dunia di takataon ng imanto mapita peragawi kagya kaya kwan nasan kaya arasan sa na ingda Iran na imanto nagi Amerika na sa mga sanjeta Iran badilabo sa mga sanjeta Iran sa ragat na napalad ni manto miya kaposto sa gingan na mga ingda mlilibita na sumamuso mga top military Iran security council Iran na sumiyong si sa sumiyong si sa Israel lagi din mong Iran na miya misitar mamuso na di ba mga top security o di na military affairs Russia miyaking bidya siya na buwa presidente gimang buwa Jordan na palya miya misitar sa gingan na nakuan duwa timan na ingad paman na malaksiran ayang bala nag-United Nations guru kami na di ran panamarani man to diyan ni mga ampet kung mga padaingad anda man na ya di makasop o di na di mapagrag gobyerno ng Iran agi nga namiyang gulay Ismail Hani ginan Abu Mujahid ang na tikitan namiyang gulawla na isa na naman pakamamasasagi nga tigiran na Israel iti kabasa nga na emana niya na tira na foreign minister Qatar tingin na pakamamasini kakagya di pamumulo na kapimitiar kapimitiar na Qatar bli na Egypt siya ni mapapanpasan na ceasefire pa mo ceasefire na sira ni mabubalo yung mambu pa kontak sa Gaza mala na sira ni di misin na buta nga utamiyawa amia assassin ita pakasorgan wala si Ismail Haniyah agugiyong ta si Dr. Halil Haya
Agi siran na nani mababalo ya mga negosyator si sagi nga tigiran na panila Gaza. Na nagito ba unta mi alun ka nga mabunga China na namili niya na pamana pedsa kapya kabagro pamana tigitan wa di kasina pamana kap negosita. Nagi nga mga Palestinian na may sa siran. Na mana niyan na minggalabak sa miya pakadar pa yan roag yung tigtan wa tiga sapul agu pata mga dato gitu abu mujahid na palaya mere-represent to nga na pimbara nga faction na pagato sa Gaza. Kakagigigas na naibubu pagato na na mga Hamas, giya nga tiga Al-Fatah. Adi man na harakatul jihad, adi man na yung tati na Alwiyat Salahuddin, adi man na miyadak-dakal sira na emanan yan na kumakapat sa gumaan. Adi na di pagrag na giya nga na ingdiran. Emanan yan na inagaw kira na giya nga Israel. Mitik dir sa galbo kagi nga tigira na mga patikitan ng mga superpower. Na emanan yan na miyaga aya kabasiran na miyaga yun na yung siran sang kanan na kaya Timotimo sa China. Budin pa ka mamasa. Emanan niran kaya pakambalingan na giya mabugiyang kaya Ismail Haniya pakasurgan wala. Si Ismail Haniya na alimanan. Aya tutulan na bumujahid na siran na epakaasalak na ti Ismail Haniya na si siran mabubaling sang kanan na emanan yan nagyang kanan na tigtan wa Yafa kinu ang kanan na mga Israel emanan yan na tigtan no inagawiran na ingad na emanan yan na imanto na Israel na so kaya ko anan sang kanan na ingad Yafa Haifa gugiyang na tigtan no Askalan gusto mga padamangid na Khalil na gitu kiad ng tanakba ay man ang tanakba na inidindigiran sa mga to sa piyakaliwiran sa pitiro na nelo ka asaradi ka numerakis nakasoy ka nubu taki di ba palad pa ka to ko siran nagitud ni kiaw pakaawa irang kumanga ingdiran na tama ni man to da siranon din makambalingan siya kini Ismail Haniya busya maiyan na si sirangon miya kapagapas si isa Gaza si isa gyang na pambetuan sa Mukhayyam Ashati man sa kilidaragat ka sukat timblian naron ninimbo atas siya kini Ismail Haniya na may topan kaya kabasyaron na namragun na minilangagin din so Quran. Nagyuta kinilangag din si Quran na si mabusya may na tutulan nun na so kinimbutan nun sa mayakambuta sa mama na magan din libitunya nun so Ismail na miyatiro yung mabuso kabati yan so Quran ayat sa Quran ang datingin alhamdulillahilladzi wahabali alal kibari Ismail. Gitu so Ibrahim semua so Ibrahim leman so yang buat yan na metero asu Ismail minimbuta mialokas na miapulin yan so alat tigin na mialok sa kuna bigan na wala sa watak na Ismail gima busya maiyan na miyakatoa na bunyang gubu makambuta sa mama asya kaya na Ismail na nabituin yan sa Ismail ay mamungaran yan na Ibrahim Haniya na eman na niyan na may ito pa na piyakap lang agin sa Quran. So kaya pakalang agin sa Quran na maragunidid piyakap pangadiin sa Gaza na mapasangon din. Na eurian yan na miya nga di sa Islamic University sa Gaza. Yung Islamic University na Al-Jamia Al-Islamiyya sa Gaza na miya kapasa dun sa tigtan. Mimbolo alim kasukat timbilian. Na eurian yan na so kaya balo yan na alim na miya baluis ka niya na emana na lalayon sa askanyan ni imam sa masjidiran ito sa Shate. Na kagiyam masisiringan niya ng utamiyaw na founder sa Hamas agiyong talok sa soto so tigtan wa kwa na as paralyzed siya ki ini anda nga ya pamana founder sa Hamas agiyang nga hindi bitiran ko Michel Siran na ron ay mana niya ron miya katitalapan na bunso ki assassinate ang lokas adi pa pamana paralyzed na aya miya beloy tigiran na pamanakwan mudir ay man niyan administrator si isang opisina niya na si Ismail Haniya na sumiya kasano na si Rantisi Dr. Abdul Aziz Rantisi may assassinate man ayon miya kasambi na siya kaya na Ismail Haniya so kaya maludon malaton na bumujid na pakakuan ka para katokuan subo antawan background antawan kaya pa man na mababaloy pa man na mapapanpang o di na mababaloy leader ang kaya pa man na Hamas. Kagi sa mga pinatigiran na adna kay empiro ay mato na miya kanara kasya kianan. Kagi ng tatina si imiyatay sa Irano. Na ilangan man ang paman na kailangan na sutaw na
kasasabutan ka so hukuman ka kagya so amid kulli amigunin ay kabasa niya na tingin al-hukmu ala shay far'un min tasawwurihi. Ay man ni girang betadan ka sa hukuman so shay kapagarataan ka pagapian ka na dian ka pagamasa-masa ka naboti ang asuk ka pagagedgedu pagaring ka. Karon ka katukawan tawas kaniya. Oh, kay sa di ko na kwan gura mi na mi aling ko tagyang uta kwan kay aya nanibay igila na mi wapat na diyan ni matero nagyang uta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ad ni man top kato na ay mutulan na mustarh minhu. Pamana gitu pamana isip na pag-isip kan kau gina kay mi aling ko na miya kapi ang kapusi nga antawasi Ismail Hani. Kaguti pamana para uman isa na keto ko niyan andang aku kuman ka aguto so sabi natin na rin miyatay na miya padgi Khomeini na emana niyan na dia nga Ismail Haniya na sukya emana niyan na kaya pakagraduate na mimbolo ya alim na miya boloy na imam na miya adin so tigitanwa emana niyan na peace treaty o din na peace agreement. Apinggal ba kay Yasser Arafat tagusong mga pediyon si sa Oslo agreement. So, nayamaan na miya gayon siran sa giyang kaya patah agugiyang tina PLO Palestinian Liberation Organization na recognize nila na Israel na siran mambui eman makaptiningan sa Palestine eman na niya nagituso tigiran na floating government. Managiya Gaza o giya ngaya West Bank. Na kukuera nugid na di titak na ubagyuti ang diran. Kapamana floating lagi luto awang maalang-alang. Datari maagiyang gaya eman na niya Hamas. Giyan mabugi nga Hamas na eman na niya na diran recognize na Israel katigiran na tanga gawa nagawiran sa mga minor yan yung bagay mikiran. Misa ba pro nagyuti kiad nang utatigitan kaya pakambalag ay mana niyan na so kaya pasadu kaya mo kapag-eleksyon panginta ko lagi ang kapag-eleksyon na lumabos sa barom ka kaya adna pakasisagin di iya so ay mana niyan na so kapag-eleksyon sa ikot ay mana niyan na 2006 dito kapag-eleksyon na miyang pada Hamas sangga eleksyon na miyang mamasa Al-Fatah. Tigilan mo pa man na siyang kakano na miyang pada kanurumo. Dakan pa man na siyang kaiwag yung kapasadan sa mana niyan na Oslo. Na iman to nakagiyang pag-eleksyon. Ataw na iman na niyan na miyang pada kanuron. Lagi do pa maabal do pa ma na sakana sumiyang ka siya kinyatan siya kinya mangunda dato na iman to na kumang pada kanuron. So adna similarity niya. Similarity niya. Sabab sa Hamas na marani kumadarlataw ka may ayatin giran na diram recognize na Israel. Ikadua na kaya pagintawiran na emana nila tigiran na serbisyo kumadarlataw sa taman sa inyang muniran na niyawairan sa ngaya dipinsek kumadarlataw. Minggu tu ataw na miya kataban na kuwan. Hamas. Landslide. Na miyama na niya na first time in history miya kataban sa eman na niyan na miya baluya Prime Minister si isa Palestine ayad na miyuto na sumadarlataw na si Ismail Haniya. Ismail Haniya. So kaya yuto niyan na miya Israel na ewan mo ka ba Israel na recognize na Hamas di magyuga pamanakuan Israel di magyuga Israel ba si Haniya katidyo ko niyang recognize na eman na niyan na recognize ko mo beauty kaya ad nagyang ko tayo man na niyan na tigtano marag na mutad na may redusiran na emiya so yan nag-Israel na inaladi na Gaza sa mimbolo ya kalabuso ang mala open prison na tigiran open prison na da panganang da bulong da barko da plane ugid na kay mga ito batita so mga Muslim na umana niya na giramya sugat margan na badin pa pamana pala positive di mabuha Hamas na sukyat kaya kalabusiran tira na mape ni kaditan wirang kilay nasan jadi tanu di inggil ba kan na matawron kagyang mo to inalad na miya ka puro-puro akala doon apya bedese niya mabagrowner na dinagutin kasapulo undi agu 5 ka metro sa baba miya ka kapakapal na ini kidi unagi yung kaya mga pagaritan ng mga Muslim sa Gaza na mitili besira mitili bang
na mimbal siran sa mga gumaan pianin biran sa mga barko sa didal maragat ami nga gugba ko sikan World War na piang weran mi kambal siran sa gumaan naginan mana na so kaya pakambal yan sa gumaan aya sabab na mana niyan na miya rasay siran mabusa diyan ni kambo balug sa gumaan so kabal sa unang anay sa kirana siya kini nguta Khalid Misala niyo na mambuat political affairs agi nga ya Hamas miyan nunuto ka kami manariat tigiran kapian nunuto kami so mga pagarea mi mga Arab ka kapit kami ni wakis nga masoso amia kakalabuso kami sa dedusa mi arwara sa eman dia jimi di kapagraga si ko kabnarami na eman na niya na iman to na dia miya to na miya ka tigito no miyugup kiran nagi Iran di mambu Iran anda nga mambu padagang sa adi mambu gelbe ka Iran na di mapiasir kita no mga Muslim ugoy na kagiya ay masuso ang tabu mo lagi na post ka ay masuso nagi so taw na igira matatagu sa amana niya na tigtan wa kangata na api antawa uno ni pakugupon ay lagi din na sunabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ko mas akeridu uno mga luksyan agin sunjung mga bapak yan ay romenidu na piran giran so pia kasakitan niya na sa mga padiyan. Nanto ni miya tiro Rasulullah. Tigin awa kanu sa Makkah. Na si kanusong sa Ethiopia. Habasya. Kaadnada tulong tula. Na ang anuron makapaginitaw. Miya tumu iyan so surang sa agama. Ayamanan niya. Naroon yung mapakasong sa mga sahaba. Adigin ang mga lulot yan na pranagniran. Diran di ayamanan niya na prastaan nira. Na miya kapaginitaw si Raro sa ayamanan yan na kabililintad. Na miya kaumat man sa Madina. Nasukmasok kaya pa kauman sa Madina na kay magagudam yan na anariduin niya na mala. Na peso mga Yahudi na may pasada siran sa kapasadan sa ayamanan yan na may adnang utatigiran na ayamanan yan na misakul Madina. Kapasadan sa Madina. Perlu na biso mga Yahudi yung ipupasada. Na ipupasada niran nandipin sa niran na Madina na ako mga Yahudi surkiran. So agameran, rakiran so tamu kiran mambu. Sumambu sa mga Muslim na rakiran so agameran. Rinikog na so nabi. So kabnariran ko kapagingad. Lama kay giyong tigita tigitang sa ulam abuso. Kapagingad. Nalaman ito. Nanay so ayan. Nadaba mi ba na mitiro sa tin ino iso nabi. Yung yan na mana niya pupisada na giyong iya. Mga Yahudi. Mana niya na mga Yahudi punta hasalillah kagi ini pupisada ng mga Yahudi di para buto interest, mutual interest. Ay mutual interest teran ando man di mabina sa Madina. Giyong mambu lagi na na. Miya ka umap sa Makkah para pakasaganda nga para sukap kukumo utaw ko isa. Miya ka umap sa Nabi sa Makkah. So kaya pa ko man sa Makkah na kay mapagsiya na Makkah na gubat niya na type na madaglag mana niya madagla taw na diyan kay mga kafir mga musyrik dapat mamag-Islam na mismoy kiran sa Rasulullah sa mga gumaan mga sandita mana niya kapasada ni kusubu ano kapasado katidawa sa ngayang gubat niya na taip na mana bamitiro kay sunabi na mismoy siya diyan kay mga musyrik sa mga kapasado ni mana niya na miya musyrik ginan mambuy meso gimabu Hamas na sabab sad andung din man nadap na nan sirampan babatan na sa mga luksya na piamuno ay bundi marakap muno kira gitu ba si biyalingaw ta si Ismail Hani na si inyong butas kanya sa giyang kutuwa iba pa makuha na evacuation center pa mo so darpa o miyakang bakwit agito sudaawa na namibakwit ro sa tiga kilida kuan kilida ragat naroon nimbutas siya kini mana 1948 so nakba na siya kini na miyang gululad nagto nakba 1963 mana apa sa mga loksya na lumiyalan sa mana watay ni o lumiyalan sa karumasen na iman to na piagragira na ginaweran na miya makitabang siran siya kung mga pagarira ng mga Arab na miya to niran na Iran mana niyan na reridu niyan mambu Amerika ug Israel ka bubalo nira na slugan baliwan ng mga slugan nira al-maut li Amerika al-maut li Israel suka pati na ka Amerika suka pa gitu na berang mabipikir adnin beti on lagi to na matabuto mambu alibay ugay na ay importante si iku di ingelebak na kay miya to niyan anak
Ibarat to kailangan niya sa bentol na nambugiro sa bentol. Ini pinsan niya sa ginawa niya na miya kueran. Pero benar miya kipagugupa siran sa Iran na sutigiran. Baka miya kipagugupa kami sa Iran na beed na saka taubu sa Hamas, saka taubu sa Palestine. Ami ad na pungiro mabu ya Hussein, di Hussein. O di na berani pa makaito sa mga sahaba. Mga sahaba. O di na beed na miya kumiyap to sa ator. Mana niyan, yan Perkuan. may lip si Ismail Haniya ko kesong yan sa Iran. Akagi ko psiyo yan sa Iran, nabitad na Iran sa ator. So, Perkuan yan. Perkuan yan, na kinuha niya nun. Kinuha niya nun. Na, gito, na mana niya, nakarinasak, nabas ka niya na mana niya nakuha. Na, uriyan yan. Kapakasunod sa assassinate yan nun. Iman to, na inimbitar a Turkey sa, pakabtiro liran mabu sa Kongres sa Turkey, isip mo imbela Iran ko kaya tiro Netanyahu Si Samaria, sa Kongres sa Amerika. Kaan mo bu imanan yan? Manigso tindigian. Miya pikir ada tu miya kapernga na emana na tu kapag mate mo inimbitar mambu Iran sekalian aku mga pili na mga dato. Sa giyon ka iamanan yan naka inauguration ng bago elected mo bu presidente sa Iran. Normal to abu mujahid ko ka politika. Aso emana na apiri sa mga Arab na pindir pa igiraman to ibarat sa sa Pilipinas na pamana inauguration mo mga Independence Day o di na inauguration na bago presidente na pindir pa sa mga Arab presidente mga Arab. Bibili titi di siram lagi di titi bawa. Matay mo buso ya huli na pindir po. Tibo mo buso mga mga Arab. Pamana international relation nan pamana milipita na no pamakuan na adatanan. Bila man sang dati na protokol. Para ibarat na ititibo so kung nabi man na niya no tinibo nga so isa. Baka mo Christian. Na sumuyungon siya ki iniya haniya ang pelin so kuan mga pelin. Di ano man sa ano utang na lobby ang Iran Na bedmito ka dir swala ro umiyatay. Na untong yan. Laman ang utakwan na inisib ko mga Iran. Di amiyato na dato sangay amasa. Dato ang Muslim amiyatay. Lapis mga Iran ini kira ta ginawa niyan. Tamang mga Kristiyan ini kira ta ginawa niyan. Taman ko mga Muslim mga Sunni kang uta kaya sambil ngiron Abu Mujahid sang uta berdua si menyelbung sa Qatar. Na siyang bayangan sa uta Masjid Abdul Wahab. Muhammad ibn Abdul Wahab. Ay ako nagkamin sa uta masjid sa sulod na 30,000. Na miya penuh-penuh uta masjid. Miya kalusiram na miya penuh-penuh na uta miya yaw-yaw. Na emana niya na din kuano mga taong takayaw niya na siya mga niya na ipon kasi sa Malaysia napakatama ng amaroon niya Maghrib na kalilid na misim yung sa Salatul Gaib aji sa Turkey na diniklirira na halidi sa unta diumat na inibuba iram so palagiran sa imbasiran to sa Israel sa half para pamana tigtan wa karina sa emana niya na ini paman ini karate era lagi yang ginawa era na kiasasin itagi yang kana na dato na yamana na suguti tigtang pag ino kailangan na sutaw na bago nga pakarata asutaw na daan ka katokawan anto na ini upama na ubuto kesana akakebaluin niya na karata yan pakasorgan walau dala si Ismail Haniya sa giyangan na kiasasin itian ka kaya talimutan na kaya may kasutaw na kukom niya na siya ki ini na niya da siya ko mawala-wala. Mimbalingan ra ka. Gitu ba guro miyaling agyang utak kaya sambay ngiron sa Salatul Gaib na aya sinsoson Muslim World League na 700 gibu ataw asumiyang bayangon. Diyan ni paganay miyawapat sa ko historya dunia madakla sumiyang bayangon sa pamana Salatul Gaib. Di sa gyang uto pamana aktual kaya sambay ngiron si sa Iran inibaling si sa Qatar gyang uto si ko don pagsilubon. So Amir Iran si sa Qatar. So amayan. Abera mo pa na makaunto sa wheelchair pa na peds kanya no pa sumiyang bayang. Gusto iguro mi pa na ipum sa tatir na inumay sa Pilipinas ad na miyan nagtaniman to mas di sa Pilipinas sa sumiyang bayangon. Aya sama na aya miya so mas mga na
Sabab sa kagiyagi sa katarong sa Pilipinas na kataon na numubuso betad. Ay kalilid na sumisumbang na fardi at tigiran. Kay maal ko babadin na tiyan na midikit taon. Umidikat na taon. Pamana midikit taon. Ugay na ayaw bukuan, ay buwa pamana malo taon di karata ginawa na giyang kuta pamana giyang ay pamana kuan. Instead inna lillahi wa inna ilaihi rajiun na naaya metero na mustar minhu na anto na guru amya ngayakon kag miya kaysa ko na so rasulan adna inisagado na miyatay na natingin na kapakay na ginas kanyan na kapakay kaptus kanyan sa pamana mustarah o di na mustarah minhu anto na hadis ustad kaya sa kala mga kuletul hadis na naron ta init ka confirm Doon na hadis sa Abu Mujahido. Isaw na nga inalawin ka. Emana sumpetay na miyang gulawlan na kung nabi ni Sagado na miyate na tigin na mustarehun o mustarahun minhu. Emana mustareh na miya ka kami ka surga. Mustarahun minhu na emana niya na tigit na miya ka dugkun sumadak lataw ko karataan yan. Na ginan, niya ang mga tao ay emana niya na ay ilayaniran sa Gaza. Naging akya pulang ang kapkapulang ang ganan na mga wata, mga bubay gina kaya anti-urangan na mga ayman na niya na mga waleran sa mga gagaba. Natigiran ino aki ni miyang gulula ka sa kanwa mga Hamas. Na ayman na niya na ayman na niya umanarya tigiran udan ni siran solid sa Israel sa October 7. Baka no ikasakiti. Guti tindigiran. So miyaloy tao. Miyaloy tao to. Tingiran na misaba pro na tigiran na nari kaya binasaan na kisumadak lataw kaskan na so sabad na ilenian ko di ka pa ato na may les madaklam yatay gip man ang kayas man sabad tinginak naman ubaginan ni kwenta asa madaklam yatay na yaman na niya na tiyaban kagi tigiran na Vietnam agugi Amerika na miya kasubatan na miya buno Amerika sa Vietnam na sobra 3 milyon Nagibit ng basumiyang ko po. Miya to siran na ekiuriano na. So kaya pati ko mga Amerikano sa sobra 50 ka milyon na. Miya kawasiran. Miya ko abit ng so... Kabnariran na iman to. Guni na piyakan buno siran na South Vietnam, North Vietnam. Hanoi agugya siyago, say gunong. Na iman to, miya daw to. Na miya kapagintaw siran sa kapagintawa. Kalilintad. Miyali nga Vietnam na isay man to tourist destination. Pagagawa niya ni man to Thailand. Agugi nga mga paday nga di man to kayo pa man na miya disiplina sa mga tao ron, mapeso diyan kapagintaw. Gurong, balikan na lang pa iyo. Mabang sa miya di mamakyan gingaya pa man na lagi diyan na madakalap ki pamukha na ki inserto na pa man na mga katiro. Gid na ngaya pa man na discussion ano. Ging kaya pa tay Ismail Haniya na inisin si Karmanian. Kaya inibaling sa Qatar, nandun si Karmanian ka. Ay, kumaya bumamila mo na si Karmanian sa mga watayan, sa mga apoyan. Sa kataw babay. Gusto ka tayo mamawatayan na mga biyan. Samto na, sa kataw mama, sumya ka muna babay, ako si Karmanian. Niyalam ba si yung pamilyan? So mga apoyan, mga watayan, pala miya paman namin ni may pamukha na pala niya sacrifice agi nga paman. Mga arang ko na 70 ka taw si kiramu isa ka pamilya. Na gito ba? Ini siya inuay paman na kakaiba tigilan sa Tagalogo paman na minibida nga kaya patay niyan paman na apya sumbida-bida madha bida-bida kapit apya sa mga siya na paman na gutatig ka paman na ipmarata batiran iniguraw kiran gusto mo yung sirang pan nagita miyaling ka paman na liw sa gimuta paman na kaya pang doon niya may na miya hafids kanyan na aya liron na lalayo niyan batian sa Quran sa din pakalpas. Nagudis kanyan pakalpas manhajud. Biti ka ba sa Karmanian. Na liron na diin yan ding gulalan. Gi pa man na kuan challenge sa kanaya si ko pa man na kuan mga torel tano apaman apia malumba ta kapaka lang agumangota na asa ka paman naginguta dira nung diking gulalan si ko kagayran akna bagibo kini memorize niya sa ginguta Quran nagyanguta paman dining gulalan nagyanguta kuan Quran na mala na si kumuri puri kaya pagdain sa plane. Apun kanya sa Qatar, sumus kanya sa Iran na miya capture. Apmetiya sa Quran
na ayat pembetian niya naging uta suratun nisa may pantag sa giyang uta pamana so to pisimbiya na pamana may pantag sa kaya jihad pamana so pisimbiya so niyan pamana knabas kanya minito sa miya opat na nagito ba wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata gitu. Kumitra, iyo pa man namin ni picture na miya sumag yung tuwa kapbetian sa Quran na gitu pembetian niya na pembetian niyan. Gitu isa ba pa man na Allah Akbar giradi yak ni ngida na paman na tanto ko miya kapia so tawap kawapat. Paman na kayo pa na pati tabu may mulahad ang abu umuji dong ta sa kapigi si karuman yan na miniso na ino ka bud na tigil na paman na di pagasinga ka o kay kanabo pungurok ino ka tigil na pagasinga ka na gitu miyalo niya na tigil na pagasinga ko ating agi paganero na gina na tigil si ginan so umnian yan paman na nguta we kas kami tigil na dule di mi iprar kaya na tigil si ina umanga sahid na ipumbutukan ng mabutigin siya ama sahid. Kagi mga wata Iran na miya paling miya sahid sa galbag Irananan. Na mana niyan na skanian mambulag. Tatari maaniyan din. Indiun pakisasabot niyan kung mga si karuman lugsong dawate anay sa miya labuzok wan. Riri paradugan din. Kaadun a oras na mana niyan na kebunuh ako Iran. Kagi miya kapat man yanan, miya kapat sekalian masasinit. Nah milimu Allah Taala di ke pamana di pekapala gue depan mau masuk Quran ya. Nah mana niya na gitu tigtan wa si Iran miya miya bunuh Iran si Isa. Iran na normalanan. Suka paten na dinga kato na nga kebalak. Na ay guti tigtaw. No para mamasa. Lagi ad na mga tawa maga ni kakukum. Ay sak na erkak nun na minu sa kina so pagaringan naman nag-aamiyatay nagumiro ka inna lillah wa inna ilayhi raji'un na ubang adipang ni sa rila nakitabuno to di ka pagisiw waka kaya ngayon kapkukumang ako siya naba na matausan daman na matausan narwar ko wala utala supa ka sorga ako supa ka naraka na ayabu matausan na swala uguyid na kilay si ikubitad lagi dong tatutul ang tahadisong masulabi sallallahu alaihi wasallam na ano ni sa gaduna niya tay nasukiya sa gaduna niya ini sa gaduna bangay na gumiyan at sa mga sahaban ini isiran ng tawanan na pitiro na niya tiro kera nagiya so kaya ng mga sahaban na mana niya na dibusiran sa mapya na dapman mati ini sa gaduna na bangay inisip man ng mga sahaban tawa ununanan pitiro man ng mga tawagiyan ay mama. So kani ko man mga sahaba, dairan debusa sa mapya ka epitiro Iran na marata. Nakagi ko kuan. Tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pitiro yang kiram da wajibat. Tiarima Matiarima. Tigu mga sahaba ya Rasulullah ini sagad so mama aba asubang kay na isi mi. Nakagi ko debus no mga tao sa mapya na pitiro ka wajibat. Ni sagad managi kaya ay mananian na ay mana niya na isa na iniisi mi pa na dairan debusa sa mapya kamarat akyat tiro era na pitiro ka man wajibat ito ni mana wajibat tigu nabiya gitu ang tadibusiyo na wajibat lahul jannah dia pa nang tadanu debusa na miya wajib numuso ka pakanaraka sakanoy mga saksi wallahu ta'ala si ikuya mana niya na lupa pundi pati naman na napitugotos libu na miya toon ka miya tiada to amato on kapitugotos ribu sa dunia ipon si isa tanungan na gini tinu tama na nga niya magrib na mana niya na sumiyambo yang sa salatul gaiba malagid so siya agu sunni agu tama pinaki ko mga Kristiyan na adna maayaman na niya na miya ka mina benar ada sambayang hugid na miya ka mina sa memang ni sirang sa ngana na inikidi Israel sa gingan na mama na upama na emana niyan apa kau makadi nga kato ni beta dan dia pengetahuan istoryawan nakukuman kaso pagari nga sa tiga si imiyate ko niya kaso kong naraka dyan wal iyadu billah na ginaniti kita penanggilaan ka dia man nga katiro nga kutaw sa kaper na uli benar nas kay miya kaper na lagi dito mo kukuman kaso pagari nga sa naraka na uli benar kay naraka nagapagas kay ramapato gitu ba guru amya gyamo to
Minisyo patag yung utuwa kaya may tanog yung utuwa kaladangay karmanian ki Ismail na adu ta miya kaisap na miya ka-interpret at na paman na ayakap kibubayan na kay ketundugyan. So pamilya niyan sa surga. Gitu. Na paman nato na problema paman na so miya ngaw na mga otaka na miya nga side na ketundugiya mayran na paman na di ka mabubaya. Na gitu ba? Isa miya bati akan di akan pagaloy ng tayo miya ka posto na tiyan na miyatay kung su isa pinakamala aaswasya. Ay inibtira na aswasya. Na ikwanipan. Na askanya ni paman na nagpapahirap paman askanya ni kesa bapan sa kiarasay. Ang mga pagarinyan mga tao sa gasa. Na inisumpat yan mustar minhu na. Dito baguro kami isa asabab kaya pakipagupayaran si sa Iran. Na so kaya presidente o kaya samiyan ni Sisi. So miya Si Abdul Fattah. Si Morsi. Si Morsi. Na so kaya presidente niyan sa pira ragun ba? Kaduragun. Niya kaduragun. Na sa kanya ni mala sumyuporta. Ay di matero nagyan ka na tanilira na di mapagdagda. Na so kaya presidente akin niya Morsi na ruguti kaya pakasul do mga equipment kaya boundary siran. Na miya kasul sa mga equipment na guti miya sariran sa kyan duweran siya di dalam. Guti sabab adin turun sa Israel o sa Amerika o dayran magaga apaman na pamakuan na makudita. Na mili pagpiliram sa mga mga Muslim ay na nagito sabab ada kasumuan. Nagito kaya pakasumiran pamasi sa Iran. May tanong kaya tidawa sa kaya sama niya gura mini manto na Kasubalan sa pululan. Ito ni manto diti manto. Taro to pe manto sa pululan kay October 7 na imanto na August 6 5 6 7 ni manto. Miya ka taro to mga bangsa mi adi ka tidewa si sa paman na Gaza sa pululan. Ugay na siko 1967 at 1970 o 67. Kaya tidewa o Arab ug Israel na si kumya abud miya ka num gawi na tiyaba na Israel so perati man ingid Egypt, Jordan, Syria, Lebanon, Iraq na miya piya kapito-pito gawi. Giya mga bangsa mi pamanay pum sa tanong adna tabang sayaw Allah. Miya ka sapul ulan na di pa maptiro iba pagub sa mga Muslim kay kirkiran apa man na Israel o Amerika. Giti siya ba papia datan si makasanuyan sa mga juma papanha batan niya ka juma kay malata antay pagligsan. Bubera mo na ing pida. So giti mga bang sabi. Lagi dia pa ma. Uwe sabab na kanyan ipkasabapan. Managi Hamas o Fatah. Dan napata pa kay miyaki pa man na miyaki recognition pa makuano so gobyerno nga siya kini Abbas ay pun siya kita pa man na Yasser Arafat pa ma. O pa ba siya nip ka sa bapan? O pa mabsari naging mga pagalitan no sa Burm. Kaya sa bapan sa mga iminilip, kaya sa bapan sa martial law. Kaya sa bapan sa kaya pakabakuitan no. Nasiram si Mantuy pa man na kuan. Mga lalong. Paman mga bangsa mi pama. Giyang nga mga pagalitan ni manto sa Burm asiran ni miyanindig tano na siko kini panindig niya tano siko mas adap na arm, dap na Burm, dap na giyang guto paganay inibigay Marco sa anto na niya guta pa LTP lopong paganita mga simpliman na miya puen. Na siko dap na ng kibgan a gobyerno. Na paman na ilen tano kiran na sa kanin minggalubak sa kaya binasa tano. Na man ta mi nga. Dita kayo iba to na dita na pun may leso nga ang ay galbukiran na dita no guta tigista da pamana dita no kakukum gitu ba guta neno kwan kata miya karami nga oras agyo mo to kasi sinabuta guru miya miya lita no kita paganay atik tano kay adna ulama bati anak nagyo mo to lecturian na miya linya no tapito timan na pamana dapat na makasisinabuta tano saya. Pag na may alitan na siya nagyang utang mga ikhtilaf na di mambali khilaf. Ikadua na sa Islam na di tanaron pakiuntudan. So o pakatan naman so pakatan na matagbed na nan branch, matagbed na nan pamana sapak. Mas maulad so agamaw pamamamamulad. Ikatlo na so kaya pa kami debida. Kaya pa kami debida sa pamana galabak o di na panaguntaman o di na grupo
na bolintan to pamana di makasulaya. Pamana tanong to balen na di makasulaya. Ay ka kuan, ay ikapat amialo niya nagyang to pamana yung na Peter takap kukumasi ko kuan na pamana at siya kung sa India, tanya di pan punta sa India. Siya ni siya Sir Kadi. Adun na mga tao ay tinigiran na so kapangaling kakap masang Arab. Na sabab sa sudi pangaling kakap na tigin na dang kang gulalan so katiro Rasulullah. Na so tawa din yan gulalan so katiro Rasulullah na miya kaliyo ko agama. Mana so tigil so di pangaling kakap saya na miya kaliyo ko agama. Guti pa man na ilenya ron. So isino to na tetaro dito pamanagibo ko na miya dakan ko agama. Kaya pek ako nila na. Siya tira sigiraw nagi-sure niya na sigiraw pamana saka afid sa Quran. Miya nilusul wa halusun na wal jama na nasumiyong ka pa masikwing namimbulikad mo pamakuan, pa namimbulikad na. Te pa sa mga sa Amerika na mimbulitan na Amerikano. Mga iso to. Ikat mo ta sa pulyan na ibarat pa maum. Ginagawa neno kontan na ka pa man mga initial boy ka pa kaya discussion. Gira ko na so ini ko ka to nak na banyan gulbuk. Ay barat yan pa man nagyang kaya ko na ngay di kun sa ngay akida di ka pa ka kun nga tiya na to nagyang ta mi to si ko kwan. Minto si saging uta korse tigiran Istiwa pa mao na so accusation pa ma asayra sa salafi at tigiran na kanun na kuan piyaka kuan so mga tao na did minan mangilbo kung mga salafi beran piyaka prupa so kuano beran piyaka prupa so Allah so mo si pagkis mambu kuan salapi si ko asayra at demi paratia so literal matitero sa kuan na din muna sa pamikiran ng mga asayra beran na to inugker kalagi dagiyan ko to hadis amnya alitan no saging ko to kaya sugura sularo kanu sumbayang na ya literal ro na tipa man so deru sumbayang sa asar kasi ni sumbayang pa makaikido sa asar pa ma tipa man na deran tarima deran pa man na deran unutis Rasulullah mga isinuto akuan apa man na inshallah na sumpatan tanong bugyan ko takuan di ka pa magusya kay meto lang agurutan wa sitan ni man to ay man to discuss tan nagyang mga pagaritan si sa pamana Gaza sama niya mga bangsa mi na miyakaturo so kay si sa Iran na presidente aguad na Imam Mirano na miyakaturo sa pamana diran ay prundan nagyang amiyang gulola o gayud na miuda siya sa United Nation American giyan mo to na reaction siya giyan mo to ay mismo yan kay Ismail Hania na kanaba 700,000 ka 700 ka milyon Masyaallah 700 ka milyon amisong boyang kaya kini Ismail Hania na pamanamal Allah akbar paman litak ground tiro iba paman na batatos masupak upama iba pakababang upama kagiut pamana yung hadis ti Rasulullah wajabat antum syuhada ullahi fil ard sakanu saksi wala ko lupa upama nanganan na pakito nga ben nagito ko ang tapitugatos ka libu na upama na paled niya at utakyan paled ni iribat ay manan niya na dira nga to nandun ni pamanakuan Tiro na Ismail Hania. Na emana ni aplubang mga pitugatos. Pitugatos kami yun. Ayad na miyag sinso sa Muslim World League. Nasamo to na emana nagyutitin. Gini abu mo jay di masuswa. Ino kailangan na kahit si ini ko kapag ingado. Apad ngayon ko man natigitan no so ulam agusto kapag ingad. Ino saktan wag emana niya na magkibabaling si siyang alagi di iya. Bipudala matanong ko wala. Asa katanong matatagusi sa Pilipinas na maawat tanong sa anabtad. Na aya mapende bumuji di advice ta ko lagi dia na suka pagingad na emana niyan na nguta tiga pamana nga na maulaw la sa liw di tanong si iron si iptugo sa nga erakatan kakagi masusuin na sugod mi aluita sa miyaw na si kabase abuy dia giyang maulaw la sa mga ngidi amang Arab na ay si patuga ay maulaw na sadin sa isyuro
na esi mambu menu na isu o isa ko bumujahid kami pa mga dia na sumpatang no na yaw na aya isu sang utama sana aya penggurubat na so tamadun mana na giya tigita nuan bagwa pa mananga kasilim betada naguni sang utama modernization si isa giya utama sa gina so mga para so pamamakin degreta agu pulmiya makala sang utama sana aya tatarimaan no serta no mga muslim na tamang tabi ubo na pkenu so katwilit na ema pa nang ta eskwata bola na agiyang na naman to mga tiyan American bola kagiplan na sa modernization na sumang ulama na pila ko rumpan sang tamasa kaya man niya na efmelu na dalil nang tamanta sa bahabi kaumin paumin kagi tina sumiyan sa kwan na sang tamasa na so apya sa isa harama na sungo naman bun ayad na kalilid na sudim na haji na dikad pa kabangwa aya mga siar na pagilin kan junaji sa kapumalalaguin niyan ro nagiya sumuka sa haram na mga budi may pangwan na aing ka sa kapagada po ka sa kwan marsik niyang usang utamasa na aya issue na pakararata ang sububukaw tod siya ng American ball gumada to si King Pahad pakasurgaan wala na sumiyang bisya sa lugan na ini slogan niya ng datingin na muhim mati katiro na tigin na ayamanan niya ng tong datingin na antani ko pamana ayagal bukakan pama na umani isarkan mo na pamimikiran sa kapia na makambal kan sa pamikiran na mapya na tiruan yurak ni pirema penggasturo na ini bagyakarkan mauyag sa pamikiran nagumbuta nga pamikiran na mga pipia na iman to nagiya haram na miya baluya ayamana niya na tourist spot miya langon iman to na asum sa British asum sa Japan kaya kalilin di ko pinsa mo sa haram dudun langon kagiya so kalulumpyo na emana niya na miyada so pamana na so mga siar na langon na haiti ka ay mana niyan na mapia na ang miyatago na madagla tigi na tunap na rin pagiganda sa hotel o para wala siya pagiga sa masjid ka pamana so pamana uta convenience kapipya ginawa nga na mana niyan na miya gali miya alin so betad kaminut sa mga ulama si ko tigita ng modernization na miya salim mano to gupman na so miyang gulaw la so kaya tidaw ara so bita gugi Amerika piya gagawira na Afghanistan nasangot kaya pagagawa sa Afghanistan nagukaan ayap man na pananawag na jihad miya dakdakal mabuo miya shahid miya nalansa jihad ba jihad sa Afghanistan miya dakdakal miya shahid ito so kaya pamana kaya J.J. Bin Laden pamana siya ni miya guluan na eman namin ako laro na sumangulama away kagiman na kaugagin nga madaklataw na sumangulama so pamikiran ng mangulama sumangulama miya nanawag sumangulama oriyan yan oriyan na eman na niyan na miya katiba na uto na miya da so yusubit na miya ka mimbolo yung man to at tigiran na agiyabu Amerika iman to nagiyap man na ayap man na miyang gulaw lang nagiyang kay iman to di kang galabok Amerika sa ando manayigyan kaya mga Israel na matari mo mga Muslim apadkiran apagingad nagsan mo pare kapaman sa mga Muslim kahit na mga Muslim rin katari mo uban yan parambang na Israel may agdam ka sa buksi di judo si Isa Jazaira ay agmipsugata yan na Israel na danyan tinda di yan terima ano bagya Israel na ba yamanan yan na ba mabaloy tigitano isa ka country pa di pamanabang kami pambang naguti ka tibalian ano mga tao tumirima na eman na niya na ginan na ditanud titanwa ditanud na eman na niya na si ikwan ka ditanud pamagrigan si tawa din yung tirima so tito pili walaw tala ridway na si mabusi tumirima na consider tanong mabuha at na mapipikir yala tigin o babadin na so kalilinta din so ginan ni masoso ginan ni manto datarima na iman doon na sumasagad siya niya karumasayan ka lulubok ang siya na Israel panguri ng siya na naging mga superpower na ginanipakilay tanwag yung Gaza na lagi dupsindig na udang nakanabayaman na niyan na baka gini pumatay ang namawata na ba tigitan mo miya matay na miya alalapis na katanudi kapapasad na nanuwag ama aso puputay sa lalang wala na uyag-uyagan
Natimya ka surga so tao na. Lagi dong takarome Ismail nga niya. Singa ba? Katino nga pumuko ni miya ka surga. Kagiti pamikiran niya nun na sa kanya ni mata o kikaruman niyan. Katawan niyan sa ulaw-ula niyan na katawan niyan sa kaya pakapuntagiran. Na upang makuya man na katawan niya na marata yung gumura ko man. Uwi na kaya katawin niyan sa mapihan. Nagito ba pa kasi nga. Kaya isa na pami pikiran niyan na miyato niyan sa simalaw niyan. Nagito din ay man na kung ano so kan dawaya. Manisa na tarimaan niyan sa padiyan na ay man na niyan na si umya sa hidsi ko lagi na mapihan na pakasurgaan wala. Upan mabubad na dan yung katarutupi. Nakirilaan wala utala kagita ni kapagintaw. Gitu baguram ya kita mialing ka pa man na diyan kaya ay pinakamapya si ko kapagagama. Miyan ka mapnea. Ayas kami na paman nasopkid gami niya ibig di matiro. Na si ko betad bingid na pinakamapya na so ulama si ko gini nga kaysiin. Di nga boleh pamana fatwa yang uta pamana fatwa si ku isa kaingan kay di ba day sa gyang kaya pamana ingid mialing agyang uta guwan ni guru mi na so pedyo mi makaw magguwan ni ko kay mga estudyante kami ap kagdama mi na tama siya katulad na pakarataan ay bu ko na minitig sa ginaw niyo kay di ka na maka-passport na keto sa ko bud nagyang ay pagasiko pag card no printing na siko card no printing na ad na fatwa si sa Egypt si sa Kwan sa Mala Madrasa si sa Mala University sa Egypt Azhar. Ad na fatweran di ka pa kayo pa kita sa Quran sa printing na sa mga pada agama na pa kita rin sa printing sa nga na mga Kwan na berang-berang language so Bible iran na ugid na miya gamitiran ay yung tapan na fatweran na pamana kailan ka na makaukit sa kuwan printing ngayon sino ito pa ma lagi daw tati katulad guwanin na so pagani kung tati masami na sa pesak na pedokoron kagigil si betadam niya sa Saudi da kisul da kamera sa isang haram okay da kisul din mabakisul ka pagagaw ng takuan miya saling subutad iman to na langon na sulid na mauwi sa selfie na din ni man to separ at digin na miya karata kiso kapanulan kagiya guilty masa giyan nga masuswa na emana niyan na bala buro na nga digitan wad abun nasa na sareh kagito mga ijtihad tanan daguni na di pa kayo so katulad iman to akin na langon na tao na taman si ikup siya paron na emana nene mata pa dito man andun niya na may late ako na may akwata sa cellphone na may ni video ta katigita ko na emana niya na para ini sa pamana documentation so emana na guilty masuswa lagi dia nga masuswa dia nga sa Gaza na ay pupang nintano na may ginaga nga na katidawa sa mada giya nga na nakapulang ang mga pagaritan ng mga Muslim napakatana ang tanong kaya emana niya na mapunggulaw din kami atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam no tigit na la tuqatilun al-yahud wa la tunsarun alaihim na tiga pamana makiptido kanu mamiptido o yatu Nabi sa mga Yahudi na pagkitap kapagsusiran taman sa piaso ya atoraguso kayo nang girawa ya Muslim hada Yahudi ta'al paqtuluhu ay Muslim nakateso Yahudi na emana niya nasong kasi na bunuan ka emana niya na mapugululan na sisa Quran na titanaon mo uta pa idha jaa wa'dul akhirati liyasu wujuhakum wa liyadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marra ditabod nga tawan antaw ununang kaya mga tao at tigulaw tala akasabapan sa kapagadapan sa mga Yahudi mga kataw na duwiso digi nga imantuar yan kaya patayakin ni Ismail niya na napamarami sa bab pero ang kaya miya kalangag kiran na Quran miya kalangag kiran sa Quran adad na lagi dira na tigiran na ingid sa mga Arabaya ang madakala makalalangag sa Quran naging ang mga Palestinian na mga katawin naging na makasira ni miya pita na tiyabangan siran wala na miya ini sabab kiran wala kaya pakabango agiran giba guram ya adna analyst man to mugay sa opinion na tigan na gid ni ka pakalubay kanaba ayabu pakalubay nag-Israel ka kiraksiya ng Amerika sama niya guram naging kaya miya suwa na miya kay ito sama na ya giya kaya western na giya pa man na European countries union na giyan kaya kiyawit sa Sanjeta Amerika na taro di siyang participate. Pamana taruberan ni man to tuwarang paman na Amerika na giyan ni mga kuan mga bagsami
sa di ko maging oras na panalamatan ng mga bangsa may dimantay si sa Facebook si Mihaya, si Mubarak, Somay, si Iman po, kaya mga kuan na mga kauntaya si Nail Gurami, Nail Sarangani mapya kasi nakapita si Yasir Osman Gampong, si Mumujaid, si MG Malawani, si Ryan Abdallah kanakan sa Apo, Dave Kalaa, si Attorney Dave Kalala. Madakalang ngayakwan si Ryan Abdallah, si Libon Pangkatan, Ajib Dianudin, Hamid Abdullah, Hamid Bara, Sekretary Hamid Bara, Hamid Amiyaw na MP, Nabil Abdullah Mahmud, Abdul Jalil Mauna, Anip Nasruddin, si Attorney. Magkatano na ako, Alim Abdul Salahi, Abdul Samad, Duy Muhammad, Saik Abdul Malik, Tahir Ramanan, Ibrahim Bagam, Alim Ibrahim Bagam pa na di mantay. Yung magyang kaya ko kumam yung magyang oras tanong na gito ba inshallah pagimitan na miskanubo ben na mga pamikiran yun nagkapaka-message kami malokwan wad na comment o din na kuan kay da perfect pamana programan so antano katanor siko mga simbiya mga gawi so kuan pamakin na gurutan ben na murya mapteryartan sa yang kaya gawi man to na gitod na Abu Mujahid padalamatan ta sa mga pagarita mga babayta mimenter kita usumya mamakin negara kita sa balasan siran wala amin sa madang lama pia na gito salam na miskano pamanindan si ko lagi nga mga pagarita no sa Gaza na napakalidas na wala sa na nakarataan nga na mga tawa pasitro kiran na raksa makweran so simalaweran sa mailay no mambu kapakada agama na mala na isuagama tanong agama Islam na makatindig sa nga na ingdagas. Amin, amin. Sa balasan wala sa mapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.